Guys, good morning. Sa Diyos papa og bugha kay wa na mi kahoy. Pastilan na bughas papa Gabriel og sadyo na guys. Ada may mga kahoy dari dia. Pamughaan na rin tanan ito mga pinutol-putol ni kuya nga mga mahugani. Ya. Karon pa man naging taon na bugha ni kinangagaay naman. Ha? Hayngan sa? Yes, Kuya Gail. Tabang si Kuya Gail guys. Dito ko mga bugha. Papa Gabriel. Si Kuya Gail. Adto sa padaya kay nga malag si Kuya. Dari guys, nang palado sa Miss Kim Kim kay kami may maghakot na naundas mga binagha. Datad-taod. Good morning everyone. Naligo pa ate ma? Naligo pa sa ate. Naligo pa si ate. Datad-taod din ko man ipapadari og bugha kay kami maghakot na to guys. Sa mi padaya kay maglagsik man ang mga binagha na delikado. Ano man pa? Lami ra ba din lami na ako anon guys na isugnog kay grabe nang gaaza kaadto. Yung mga tabla man lagi na iya sa manayang imong nang ipanangtang ang mga tabla dito sa kusina. Amas Kuya Kingkin be. Kuya. Ano ba kiros baka? Palit ko rabbit. Palit ka og rabbit. Mo bayad kun. Hindi man manungag ng rabbit kay gamating man. Pastilan. May man. Manungag day ko ng rabbit guys, nga gamanting manggod ng rabbit be. Wala ba yung mama? Ano yung mama rabbit luoy. Eh padaya kay malagsikan ka. Yan na kay ni guman ipapadad to kita yung manghakot ha. Okay? Rabbit mama. Ladi boy. Naku. Tapos Kuya Kinkin guys ni sadyo ubakiros baka. Wala ba rabbit ila di boy na. Na ay rabbit ila idi boy. Wala na rabbit ila idi boy kinamdum sa desi guys. Wala ba ila rabbit? Ila bang lamay. Dako ilang rabbit, mama siguro to, di siguro to baby. Mama na. Guys, taghanag na bughang papa, dapay bughaan di ah. Mo ni katong mga pinutol ni Kuya Gail. Yeah, guys, kato yung ipang kahoy bitaw nga isang ipang putol-putol. Tadi man ka bughas Kuya Gail kay mga gahi pa man di aning gaay na papa na mamagha dari. Di ah, mga pinutol nga kahoy ni Kuya di ah. Itong mga mahugani guys di ah. Tara padapilon pa ni pa. Lamit na nakadyo bughaan guys kaya arang nakagaay kaadyo. Lamay lamay. Humbati father. Ako hatat. Kita rin hakoton sa ha, taad ha. Hakot naman. Kami maghakot na to, taad guys. Sini ko man ni Papa. Buntag sa jo pa man, mga alas 6 pa siguro, no? Alas 6 pa. Ila ate. Alas 6 pa guys. Laati. Gabi na pa dong. Laati. An haraka kay magsusi ko daris ka itong mga buho na to ha. Gaban ka? Mga banta ta. Guys, magsusi mi daris ang mga kuan ka itong amang binuho. Naging adlaw ang mga susihan darhi. Wala, di alukbati, bi. Taring gunahan. Di ah. Na guys, alukbati. Taring gunahan. Kaya rong mga napanit ang pakatazin darhi. Dani guys, mana yung mga plano gunahan dani. Kaya magpuning tamnan upalitsa. Guys, gunahan pa darhi. Kaya na sumpay daris. Kaya buhuan na. Dana guys. Nga sa mga tanda dari ko bakot kutas mga manok manday kutkuta o sila katuod. Ay salamat kay anong kutkuti. Kadto day subay day ngato day. Ta subajan og pa pangutkutas mga sinyalan manok. Okay. Ha? Lamay pa. Ang fertilizer? Ang dugangan ra nato. Gamay ra kuno guys na. Gamay ra magnabutang na. Apa may daghan dari na bilin di ah. Apa daghan na bilin. Di naman lagi. Suda na sila na murah sudlan ni mga bata. Ayo na ayo. Ano na? Ha? Ayo kay biling to. To ka tanay to susihin. Na guys, so day pangutkuta in taon. Ay salamat. Tanala mapabuton na to guys agatong binhi o manarek na to sila pohon. Tato susihan po doon o sana ilang porma. Ana, yan. Mazugan kayo matudis mga chicken no. Matudis mga chicken. Uy, halag ko basa. Hala, nauli-ulian na yung taon siya guys na. Mura man nagibitok das na nga. Karoon na bintaha na. Bakadita. Dito pag isa to isa ka kubasa to Plano mo na mo dari ang mga pakatajan o kubasa dari dia. Kaya gabok naman siya nga kuan. So pakatajan na lang mo na mo dari kubasa karong mapuslan siya. Ibok-bukan man ni Papa.
Basta nga katong pag pamuho na mo dani guys. Insa na yan. Singa dani? Kubasa. Ito. Squash. Mamunga na natay lutuon. Saka pa may bunga wa tay lutuon. Atang ate man na mamunga no. Lami na laba. Ko ane. Wow, very good. Ganahan ko kem guys sa dari isang bunga. Papa. Dali tanaw ta si isa. Di isa guys dia. Di isa kare guys dia tambok si Zabuyag dia. Tambok laba. Tambok si Zabuyag guys dia. Tamay na. Tambok sila nangatay na siya guys. Puhon kaluyas Ginoo. Di ni mamatay, mamunga din ni. Itaw. Timanan og maadyo kay aron mamunga. Butangan na mag fertilizer na izahang punuan dyan guys. Tumban-tumban laman kaya lagi nagtrabaho dari mo na siyang bantukan ag punuan di bantukan siya. Pag hinay kay Madam Aga. Sa tang panigumo ni mga sako kay magamit ni guys. Sudlan ni mga graba, bunbun ni. Ay padapli na dari. So guys, di update sa among gitukod nga pianan puhon. Dana guys, ha? Sama na. Sagbut man na. Sagbut na bi. Ayaw na kay sagbut man na. Karata kada. Tang palabas sa squash, kubasa, aras amang aras probinsya guys kay amang tawag na ni kay kubasa man. Rodas injong lugar ko kay bagon sa. Dapat isa. Sunudan na nanay mo turok na guys nga mga palidya puhon kaluyas Ginoo. Ito. Yung magama na pon mi darig bye-bye. Pakita ra mo puhon kay mo po ipakita injo. Bye-bye na. Diyan na guys, update sa among gitukod nga piana na mo puhon. Diyan na guys, napatungan na siya og hulog block. Pang kabuok 1 2 3 4 upat kapatungan ni siya guys, napatungan na daris among nasugda na upay. Ana ra ka mo balik ka man ko diha. Yan na guys. Nagdaris pikas pila ni kapatungan ha. Okay guys. 1 2 3 4. Lima na day kapatungan daris pikas, ag daris pikas upat. Upat pagkapatungan daris pikas. Sa karong semana ha, Domingo man ron des Lunes hantod hapon. Wa sila maka trabaho kay kuwang agang materialis, kuwang so, sayang mapud ang mga adlaw og kuan. Tidlan nila sa kuwang ang mga materialis. Mo to naka-decide ag kuan nga kuan sa pahuway sa rong simanaha. Domingo man ron mo nang Lunes to Sabado wa sila may sedari. Wa pay ag labor pod wa pay kuan kanila kaw. Dalangan na si Gabriel lang isa may labor dari. Kuwang aghang materialis guys mo to nga. Kaluyan taon pas Ginoo nga ning sweldo na mis kanang na YouTube. Pay gamay namang na kuan dako guys. Then may gamay nga nakubra mo to yung gidugang og kanang high order dari sa mga materialis kay daghan pa man mi kuwang kaduk amang kabilya, kuwang agamang semento, kuwang agamang bunbun. So, mo to guys nga naka-order in taon kog kuan. Ga mi nadugang nga kabilya 15 ka buok nga 10 ka bag-en. Ja semento 15 ka sako o 2 ka kubiko nga kanang bunbun. Ja uban dagto guys hang nautang. Kay bawo just tilinlindan na kanang orderanan. Damat ka jote kay nasay pagsalig na motong anak ako ni madali-dali lagi kog dagan ana ni ja nasa tindahan. So mo to guys may hang nadugang so sunod semana pa siguro na masugma kuan na pod matrabaho og utro kay ag katong nay nagdas trabaho na pa may trabaho undar sa unahan dato sang igagaw basta nga gi semana madritso-dritso unta na yun sa mga kuwang mga materialis da mao lagi to salamat ko nga nakasweldo in taon mig ma-digit sa mga YouTube. Salamat ninyo tanan nakasweldo mi lagi to manggi malit og kanang naay man ay amang gipamalit og kabilya og semento na bunbun wa ka kubiko kay mamajay kas kadto ag bunbun mo to guys tanaw naman na to sang napalit basta lagi na order dahil nga nilaging operan tag puro ranta materialis sa gatang patungan kaso palit mo jud tag bugas langan udi ta mangaon
Na palit ta tag sidaan kay si Ilia ug nay isda dara mo labay mo singgit man. Pastila ingan mama na kuno isda. Pastila na upo. Nga mag-fish. Ngay nahanlay ko sa mo eat og fish. Ito guys, nahanungan ni og isa ka semana. Karon basin mga sunod pa ni mga semana kaya nagtrabaho ko dari. Isa pa mga kuanon dato kanihan jo mga igagaw nga sa izaha sa lagi ko mo ini pasunod kay gahi na ko nandiyan sa minto. Madyo matong sa minto ko dato di pa to manggahi kaya rong ma problema. Guys, madyo man ni mga sunod semana masidlan pa ni mga isa ka semana kaya ron taong matulin pud dari. Pailan na napamaysay napayli dari dapit dia. Apa na mapayli diha. Dako pa kazug kuwang guys. Kuan pa. Tas pa kazug labanganan pero sagdilang. Na man din natin kinabuhi. Bawon. Plano lagi kong manarbaho na raman. Pag maghanahana mga bata. Kaya si Gabriel pwede man sila kuan lagi ron. Sila trabahoon karon. Sila mga trabahoon karon kuan na kanaundang pag sila trabaho dito sila Shinda. Sa motong pag human dito sila Shinda dire na pas among saan man lagi nga kuwang malagi atong kuan. Sa bilaman hinahinadyan laman. Mag-ulam ako kay ingon man agkatong nagdahas trabaho. Nga lang ko jam up ta na guys kay ron ang mga kuan di mga gabok kay mga gabok man dito ni Sidja. Ginoo ko mo nang nag-uugod ko naghina-hina. Nangin lagi si Gabriel nga gamo lagi ko nung nating kabaw ibaligja ansa kay maluoy mapug kong Kuya Gay kasi Kuya Gay ra ba dato na si Glugway sa minsan sa bata. Discourage unsa ba. Nang di na maghilabutan mo. Agwantahan na lamang din na mo tamang sa kuan. Nga alam magkakuan na lamang itong uptown na Sidja. Bahala og kanang naay. Bahala og di sa mga kuan ag gumandares ubus. Sa importante na atupan Sidja kay pa man lagi ni buhos. Buhusan pa ni Sidja guys. Kato ko magapalit nga mga materialis kuwangan pagdatos kanang nadaras buhuson. Pilar ko tong nadugang kay sira kakabilya. Kinsik ka sa ako nga semento. Ga duha ka kubiko nga bunbun maura may amang nadugang kay maura man lagi to naabot sa mga sweldo nga palit pa sa pud mig bigas salangan man og di may mga mo man importante natong pagkaon kada adlaw si Kim nga jo mga dinig sidaan ng mga chikiting kamot na ni sa kang singgit lagi hisang nay isda dari smith wala bay sa amo ni silang mama fish isa ay ingon man sa mingaw na kuno sa itog fish ginoo ko among gamay bebe. Sige laman guys, pahit lamang gihapon ta. Lagi ta pasagda sa kay tasan. At least nalipay ko kay napayla na Sidja, nahinadyan na. Lagi tong giulo mo ko kay ingon man itong nagdas among trabaho nga, nagdadas trabaho nga magabok lagi kuno Sidja og dugay-dugazan atuan. Hana lagi og panarbaho guys, mao. Wow, daghan nagbinaghas papa guys ya. Ito nagabasa si kuya may tigabas, ha? Puto. Kumbati ya si kuya may tigabas. Ako mo ko gabas. Chus, kamu udah kagabas. Butang butot. Karak-karak mas kuya gabas. Lami ina sa gabson kaya lang nakajuka. Ladja. Naghana guys, naghana kahoy dia. Naol, naghana kahoy. Hehe. Kumbati ya. Di mo kuan, di pa mabanggi. Sa guys, mag ha? Ana ra ka, timpla sa kog kape guys. Kami mga pimi. Da guys, na guys man ang nadugang nga kabilya, kinsi ka buok to. 6, 12, 14, 15. Mo na sa kamang nadugang guys, des ngagi. Higa. Ang saminto pod dai nadugang mo kinsi ka sako, nadaro. Ano sa among gidugang kinsi ka sako guys. Wala sa guys nadugang na mo kinsi ka sako na kadas na nga gid hapang pay sobra mga pila ka sako. Dari amo mo among nadugang kinsi ka sako. Dapat agbunbun guys to kakubiko among nadugang di ah. Na guys. Moto guys ang mga nadugang na mga materialis des nangagi. Gamitan lagi na maskuan kabilyara kinsi ka buo ka nadugang kay
moro man lagi naabot sa atong sweldo. Salamat, salamat gihapon ninyong tanan guys kay umininjo abizai. At gihapon ko nga banan mininjo kanunay. Madun talaga matuloy na to guys kana giugad ko giugos. Gingon nga magabok lagi ko no. Kasi dang Ginoo. Dena guys ti wow orang naghana nagbinaghas papa di pa din na manghakuton guys kay pangmangad pa day ni. Pamangad pa kuno sa dari guys kay pangkata dari karong kuno mama kalubong arang inita kami kaduk panahon. Dena guys. Kami kaduk panahon ron. Manang amo sa ni pangkata dari kay ron taw mama si jag maadyo. Okay kayo dugay na ni mahurot pa. Nadapi ko basa dan ning katay pa. O dan dai ko basa to ning katay guys to Kapay mga baghaonon di so gamay-gamay na. Hadlok pa ilan sa ngawad ay. Dito ako. Unsa man? Ato. Basa. Hala, nay kubasa na to. Tanaw na to udian man nay kubasa na ning katay guys ti Hala. Kari kay murag to tambek. Yan na guys ti ngin katay na jud sidja. Ay baki. Tapet ng pinza to Apa naman mahindoy dari guys. Ayos no mama. Namang limon na may bunga kay og nay bungang kag matoy pang may upuon mang kim-kim. Ay po Kim. Ki. Muritsing nas Milo guys ani inom manig Milo ning among bibijungit. Dana guys ipangkatag pa man ni dari di o mama. Kayo. Sus to ano dagan-dagan ang paru-paruji kuno, paru-paruji. Yan na guys, sama na pamaghas ka bril. Dari isa nang ipang katag kay arong ugaay. Bugad sa karidjat kay arong lami si day sugnod. Mong daab-daab ba. Yan na guys, koto na naman sa mga laki sa hapon. Karong ugaay na sidya. So guys, maro namang video karong adlaw guys. Daghan kadtong salamat sa pag-uban namo sa mga videos. See you tomorrow guys. Bye guys. See you tomorrow. Bye. Bye-bye. Gila tulog. Bye-bye sa nila. Bye-bye sa na. See you tomorrow.